Pagpakabana og pagpangandam sa kalamidad og emerhensiya mao'y gipahimug-atan sa mga local disaster teams, Department of Health ug sa Office of Civil Defense subay sa pagtimaan sa National Disaster Resilience Month karong Hulyo. Nagkanayon si Dr. Shilbay Blanco sa DOH-7 nga tinguha nila nga mas mapalapdan ang implementasyon sa cardiopulmonary resuscitation kon CPR training sa mga tunghaan, opisina ug komunidad. Teach our communities, our people in our communities nga kaning sakto nga CPR, and in that way they could also help people save more lives. Kauban ang iyang team, gipakita ni Blanco ang 5C sa CPR nga naglangkob sa check, call, cover, compress ug connect. Pinaagi sa demonstrasyon gamit ang CPR mannequin. Gipasabot nila ang kamahinungdanon sa saktong proseso sa CPR aron makaluwas og kinabuhi panahon sa emerhensiya. Samtang ang Regional Director sa OCD-7, Joel Aristain, mituki sa importansya sa pagtinabangay panahon sa emerhensiya. Gipanawagan niya ang mas lapad nga kooperasyon ug pagpakabana sa matag komunidad aron pagminos sa kadaot nga dala sa kalamidad. Na dapat din talaga hindi tayo maging complacent. Ngayon, we are having a pre-disaster risk assessment na meeting para doon sa bagyo na tatama sa Northern Luzon. Pati tayo dito naghahanda pa rin kasi anything can happen. Minsan bigla may darating na ulap, may darating na ulan, and we have to be ready. Samtang ang hepe sa Danao City DRRM Office, Roland Reyes, misaysay sa ilang mga paningkamot nga mapalig-on ang local response pinaagi sa investment sa equipment og training. We really invested on equipments, para mas makatabang, makahatag pagita. So the good thing with 10121, before, you cannot even buy a flashlight using the calamity fund kung dili ma-declare ang isa ka LGU under state of calamity. But now, with the law, the RA 10121, gibahin na siya, sir. So 70% of that budget goes to preparedness yun. So you train, you equip. Salamat sa pagpangutana. Kini si Giselle Tuanson, CNU Communication Intern alang sa My TV Cebu.